Lapu-Lapu City Dancesport team nanghakot og medalya atol sa Negeri Sembilan International Dancesport Championship 2025 sa nasud sa Malaysia niadtung milabayng semana. Siluan meron din sa report. 55 ka mga gold medal, 17 ka mga silver medal ug 5 ka mga bronze medal ang nalangkat sa Lapu-Lapu City Dancesport team nga gilangkuban sa 8 ka mga tinunan sa Marigondon National High School, 6 ka mga tinunan sa Paho National High School, 1 sa Marigondon Elementary School, 1 sa Mactan Air Base Elementary School. Niadtong August 9 to 10 sa Negeri Sembilan International Dancesport Championship 2025 sa Malaysia. Sa 55 ka mga golds, duha niini nalangkat sa teacher-student category, human ni salmot usab ang duha sa ilang mga coach nga sila si Teacher Mary Ann Mata ug Jeanette Dualio. Ug laing duha ka silver medals usab sa teacher-student category gihapon. Para dili ra sayang ang pag-adto. So, aside from coaching them, we grab the opportunity to compete. So at least kanang maka-experience po dito and fortunately nakadaog pod para pod na sa mga athletes pod kanang wala na pod sila naghatag ng mga kana as coaching ni-inspire sad sila namo nga mo compete usab tungod sa love sa dance amo gyud siya gi-instill sa mga bata among workshop ang trainings and seminars nga nakot namo from different learnings. Ug karong semanaha, puliki na usab sila sa pagpangandam alang sa ilang pagsalmot sa World Championship Federation Cebu Open Championship nga ipahigayun karong Sabado ug Domingo sa Cebu City. Ang grade 8 sa Paho National High School nga si Tani Kisha Vintic, kinsa nakahakot og 2 ka gold, 3 ka silver ug 2 ka bronze medals dito sa Malaysia. Mas nadasig nga dinhi na sa Subo ang sunod nilang salmutan nga kompetisyon. Uban niyang mosalmot ang iyang grade 7 student nga manghud nga lalaki. Naa siya pressure but dili ngon nga as in jud. Yeah, pressure jud kayo. Like why? You have the support here. Yeah. Naman yung support here nga sa abroad kay wala dili ka koy gamong parents. Double effort usab ang grade 9 student sa Marigondon National High School nga si Joy Bolo aron mahatag na usab niya ang laing dungog alang sa dakbayan. Sa kompetisyon dito sa Malaysia, 3 ka mga gold, 5 ka mga silver ug 1 ka bronze medal ang iyang naangkon. Kung gihapon kay, of course, may improvement jud na ang mga kalaban and I would improve pod. Apan taliwa sa ilang kabisi sa ilang pagpractice sa dance sport, parehong consistent honor student sila si Tani ug Joy. Nagpasalamat usab sila sa kahigayunan nga napaubo sila sa 2 ka adlaw nga workshop nga libreng gitanyag sa Australian dance sport team ngadto kanila pinaagi sa abag sa lokal nga kagamhanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.